Tama gyud siguro ng komentaryo mga higala sa uban, no? Nga kining utok ni Auntie Claire naka-format gyud siya may higala sa mga Duterte. Kay ngano man nga si Aimee, no, ang mibira nganong ang iya may higala gi although kuan siya kining implied, no, dili siya explicit kay wa man gyud niya gihinganlan. Pero di man butabogo nga di ta kasabot o kinsa iyang gipasabot. Balik ka gani, Gab, no? Balik ka gani. XFM Katropa. Oh. Ang sabi niya ay hindi nabantayan. Sino kaya talaga ang hindi nabantayan ng magulang at sino ba talaga ang hindi nabantayan ang kapatid? Unang-una po, ang Pangulo, hindi po ito nagbumura, hindi ito nagme-meltdown lalo na sa publiko, at hindi po ito nagbabanta sa buhay ni Numan. Ang Pangulo po ay ikinasal, Okay, ginatada, Gab. may pamilya, Mao ba yan na ilang gina-describe mga higala kasarahan, nagme-meltdown in public, nagmumura, o nagbabanta ng buhay. Oh. Diba? Although wala siya dili explicit nga yang gi-mention, pero ang mga Pilipino, may higala, bright mga Pilipino, oy! Oh, unya gusto ni Auntie Claire himoong bugo. Ng mga Pilipino, mga higala, nga alam na kanakin. Imbis kay layo ra kayo may higala sa statement, ang imo na pong ginapasabot, ginapatamaan diri. Oh, sino ba ang hindi nabantayan ng kapatid? Sino ba ang nagmumura? Sino ba ang nagbabanta ng buhay? Si Sara na pod. And in one of your statement, you si Claire, nanawagan kag panaghiusa og di sa politika. Eh di manawagan sa ka nga undasan ng impeachment. Or humanon man sa ning o di man lagi ka kapanawagan ana. So double standard ka karon. Mo na tama na. Kay wa na laing kuan, numura naman na siya amaw god. Ay. Wa na laing sod may galas utok. Flood control. Di ba nitingog man mga higala si Pulong. Naingon si Congressman Pulong nga ang legacy nimo, no? Ang legacy nimo BBM korupsyon. Yeah, ang legacy nimo BBM korupsyon. Unsa ingon may higala ni Auntie Claire? Si Pangulong Rodrigo Duterte daw ang dunay korupsyon sa flood control. Sige. Sa panahon ni Digong na may baha, doon na ba flood control na bungkag? Ay! Sa panahon ni Digong may gala na bagyo, doon na ba mga flood control na nga pusgay? Kanang bagyo, bisag kinsay presidente, muagi yun ng bagyo. Kanang baha may gala, bisag kinsay presidente, naagi yun ng baha. Pero kang kinsa mangyong panahon na, nga mga proyekto, di pang hinambog pa, nga 5,500 iyaha, di ay paghiman-himan may gala, ang barko ni Sudra dito sa Malabon. Asa man yun na naitabo? Asa man yun na naitabo, mga higala? Naitabo na panahon ni, wala na daghang istorya, panahon ni BBM. Ay! Jenaline Duranday, mura bitaw na siyag amaw, puro na lang Duterte. Obses masyado, basin nakadawat po nagmaleta, wata kay bao. Ambot lang po. Yan mga katropa nga, basin mo gini, nakaprogram siyang utok. Kay, Duterte may isgutan, dili man yun siya mag-script. Tuloy-tuloy man yun na. No? Pero mga, kuan na gani, mga lakang sa gobyerno, labi na may gala sa pag-address nining krisis. Sa pag-address nining krisis, mga katropa, mag-script yun siya. So actually, mga higala, kini nga itong gihimo ron. Mo ni gusto nilang mahitabo. Mo ni may higala gusto nilang mahitabo. Nga ang kritisismo, adto mapaingon ni Auntie Claire. Dili mapaingon ni BBM. Di na tinuod. Nga naman, mag-reflect gihapon sa imong amo.
mag-reflect gyapon ni mga higala sa inistoryahan sa imong amo. Bullseye! Bullseye! Pag pangasawahan na lang na siya, Brad, kasi ako sawahon, si Auntie Claire, ay, sadangay. Simba ko ka.